Pipila ka lugar sa Mindanao nakasinatog pagdaot sa panahon hatod sa localized thunderstorms. Samtang low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility nahimo ng bagyo nga tawagong Bagyong Bising. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Maukining ang sitwasyon sa karsada sa Buwayan Road sa Barangay Lagaw sa General Santos City, human nga milapaw ang irrigation canal sa lugar. Samtang ang Nursery Road sa Barangay Lagaw gihapon, daw dagat na ang sitwasyon sa Junction Road sa National Highway. Kining usa ka tricycle, sa ibabaw na lang sa atop gibutang ang dalang iro. Kining mini truck stranded sa tunga sa dalan human mabulasot ang ligid. Tungod sa kalalom sa tubig baha, dili na makita sa mga motorista ang dalan. Ang mga residente sa lugar, ginaantos na lang kuno ang ilang kahimtang tungod wala gyapon kuno matumad ang gisaad sa gobyerno nga ayuhon ang ilang dalan og drainage. Sanayan na lang po kasi kahit anong gagawin po namin, wala naman po kaming magawa kasi lagi namang nagpapangako yung sa mga politiko hanggang ngayon wala pa pong nangyayari. Sa Pagadian City, tulo ka motor ug usa ka SUV ang natagakan og mga dagkong sanga sa nabaling kahoy sa FS Pajares Avenue. Wala hinoy naangol sa insidente ug nagbayanihan ang mga tao sa lugar aron tanggalon ang mga sanga. Nakasinati og kusog nga pag-ulan nga may dalang kusog nga hangin ang syudad Lunes sa hapon. Tungod niini, pipila ka mga karsada ang gibaha hinungdan nga daghang motorista ug pasahero ang stranded. Halos zero visibility na ang mga karsada tungod sa kakusog sa ulan. Samtang, nahimo ng tropical depression ang low pressure area nga ginabantayan sa Pag-asa gawas sa PAR. Ug kung makasulod na kini sa nasod karong Biyernes, tawagon kining Bagyong Bising. Sa karon, wala pa kini direktang epekto sa panahon sa Mindanao ug easterlies gyapon ang nakaapekto sa isla. O ang coastal areas, palibot sa Mindanao, hapsay nga na sa kasrangan ang kondisyon sa kadagatan. Dalas mong hangin gikan sa minang sidlakan, ngadto na sa minang kasadpang direksyon. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.